Pasensya na mo na ng mga kalat ha. Kaya pa nag-pick up sa among basura dari. Si Linlin kay manawagan ta ng mga papakay. Ato kus ila kay nami esikasuhon pud pa dyan. Mga jubing mangga. Diyan gina dyan mag-video ra kay ipakita dyan mga magpapa. Nga sila dyan nga jug mangga. Ha? Kamera. Balot kay braka nang kinahanglan na si with feelings ini nga na. Awa diha may bisan ikaw minum drone magisig-isig karon ta ra ba ni. Sige. Dali ra ka. Bitaw pa daw Linlin. Ato pa ato bang ninja kay. Mapasuwas Linlin. Sige na dyan katawa. Kay ba na ko Lin. Mukha kong tripod Lin. Ato na sa camera pag atuban ka. Ari ka na lagi bang kasi magkatawa ka wata ko diri. Ay! Nang tripod ang dako idun sa. Sige. Ha? Dali padaw. Na. Ha, sige. Dahil hinalisan na yung kuwan TV. Bulong TV. Okay, 1, 2, 3. Ito ka na buling. Hawa ko kaya makakonsentrate ka. Malung hapon niya, pa na ako'y panawagan ba nga, mga dukog. Anta, matubag ning ang pangadoon. 15 kasakong mangga. 5 kasakong Indian. 2 kasakong kabadyoon. O Indian ba po 2 kasako. Anta, imo ning kuhaan pa ha. Sige, pakita. Ana de! Daputay ando ha, labas. Daputay patay. Len, tanda ba ito sila Linlin, guy? Kuha po yung mangga. Miyas ang bugas pusun. Ay! Dana may Linlin. Naharas mangga. Panhabog gabi to. Hanggang hapon. Video Linlin ba? Ipakita ko nun. Ako magandang mama diha. Ma! Tara sa kuno dali. Video ni Linlin eh. Ano man? Nagpa-video siya. Si? Linlin. Yan, say patanaw ko nun eh. Tanawon ko nun. Ito nagmumuna. Ay, gano'n na. Oh, ikaw tanaw din sa imong anak ba? Dahil mong anak, nag-video. Malung hapon niya, panawagan ba nga, mga dukog. Anta, matubag ning ang Kasi kasakong mangga. 5 kasakong Indian. 2 kasakong kabadyoon. Indian, 2 kasakong. Anta, ano na yun? Kuhaan pa ha? Itaw joke ra na pag gamay ra kay amo ra kanang dari. Problema. Itripan ka. Ina papahakin si kasako. Oh, kinsi ka sako. Bili mo po 15 niya kada sako isa sulod. Sa kamo. Halag nga ba na nugma? Ang nga ba na nugma? Kaya nga Diyos na pauban. Tango ha. Ang ba na natus ka na na eh. Sa kuro. Iladog ko din. Sa kag-aso dili ko kay ato. Nahilabot ko daring kaunduy nga sunglass kay mo adto mi karon sa doktor hanggang panas Linlin magpa-check up si jang tuk kay na aksi ko no. Bitaw na si jay problema kay nay kon sang likod ba nay bukol ba ato mi sa surgeon amang ipatanaw og adi bukol mo ba jag wart si jang ning dako og pwede ra bagtangtangan nun laksigon nga na or unsay proseso ba kay hadlok man basin bag duga dyan og makanseros yan na mabukol mo dako man ang ubanan mura man ko ning Willigarty. Agang bugas, arak katuwa, kariwa na reflat na re, pero na itom. Kari na laman na, do ka buok. Nangitari ko sang acne patch, kaya tangi patch, ngiliptanin man ko, kawaan po ko sang acne patch. Diyan mga to guys, arang bibuhan na maghapon. Iladinlin. Wala ko ka-vlog pag uli kay kapoy ko. Diyan agang mangga, naghanat ang mangga sa kasakubag, diya. Diya, lain-laig variants ni mangga, agaban namang tanugan, agaban na maragkan ang hilaw. Eh, kabangaan naman yung iban matanugan na tamis man daw kaaduning sana Indian baw Indian baw man kuno ni basta kaipat ni kaklase nga mangga. Diyan na Miss Clinic guys, unja operahan ka jud tuk. Ningan man si Dr. Surgeon jud po niya. Salig amo dining kanang kasaligang doktor paharap po ning ujuan. Unja. Pulbaan jud kay niguli wala ni tuk. Akse na. Bitaw, pwede ra atong ipakita nila guys para mahimong atong ipakita ang ipakita ninyo guys para mahimong reminder ninyo ba nga ang inyong warts ninyo ko siun tanaw gid ang warts. Mo ni gid ang warts na kita mo nga mura na nagdugo-dugo na gamay ra kuno na kaadyo sa ating i-zoom kay atong palamdagan para makakita mo. Mo na nagnana gamay ra na si nga warts. Anja karon lagi kay na may bata. Pugnit-pugniton man pud kay himsan.
Mao nang na-damage na noon manatangtangan jud na. Good morning. Guys, arang luoy atong videohan dai kay. Hala nag-usa-usa jud ay din. Na mura na mag-atnaw na slujo. Nag-usa-usa jud ay. Butangan man nag-plaster dai, atula man ang hunaran. Ajo ganda kada kay andyan mo ka Japan ha. Ni kos bunting kasi mo ka Japan ka. Gamay ra bitaw na. Ihi naman tadaan nga kai. Unsa nagnamo abot tong sekretary kay manjo tag asa ta ka ihi. Kamay ra bitaw. Ihi lang mas imong panty. Pero na. Japut pagkujap-kujap. Atong i-video unsa day unsay purbaday tang tanawon na tos bay. Ano makakita kag unsay makuha. Lagyan tong tanawon ba? Hala, excited ko dahil dyan. Pwede ba ka na ikuan dahil? Isagol sa atong ginisang utan. Ew. Mo ikarne ba? Jara. Pagkapalis na guys, wala may magdahom nga makaabot mi daring tagbilaran. So di ana tagbilaran kay nagkuha lagi ko sa mga medical certificate ni tiri kay malargahay na mas tiri karong sun semana. So nansang pagkaunsa nga wa man day ko makapaniud to mo nang pag-abot na mo diri sa tagbilaran. Dito man ko sa ospital kay aron laging mahaman. Dito na ko nakana nga bali ko kaon matugar sa kitagang kuto-kuto murang nagnangusi, murang ni singgit na din daw ang mga bito og tabang, ngaran taong kutasa mo tong kakitawan mi daring dai mga kwikwikan kanang sa Isidro na kuno ni sa tagbilaran na mo to ning kung nga mukhaon tabi. Kay wa na lagi may lugar lagi magkan-kan pag kanang muling ko jud ba, nagsaliat-saliat na laman diri araw laman taon po hindi mo patake gato ang ulcer ba kay jud na kini mga pagkauna kay di man jud ni maadus lawas no, pero ara man gud lami mo nang lami pud ikaon ba panagsara man gud ko makakaog ngani. Ay, kaanta. Nabitan pa bitaw mig uwan, ang basa lagi naman na maarapod. Lami lagi. Lami. Katugon. Padung na may ulit. Napod mi yung mga nakasabayan ba nga mga nananaw sa atong vlog mo to ga picture pa mi karadyo kay nangaon man pud sila kuan isaw lami pag ilang isaw dari dyan lami magud pag ilang suka. Pero mo lagi di magbalabig ka og ngani ako kay panagsarba dyan makalugsong dari so. Panagsarap ko baka kaog ngani madyo laman ni nay murag kausap siguro sa karong tuig ay kaduha na dai nirong tuig ah. Ibang baji di mo ka kani. Wanga ka. Salamat ka nga. Isarak ay mo nagastos sa kagatos kini amot ko jugog jis. Palitin ako ninyo! Palitin ko ninyo dara yung baligya. Dabi San Isidro. Luwin taon mo. Ay, hapagit palit og bugas. Grabe guys, bidya ka jog weather karong adlaw pag biyahe na mo pero kinahanglan man jud mi biyahe kay wala po ko laing bakanting adlaw ba so man na ni biyahe lamang gud mi naman alam na tawo pag gamusan nina kay pag uli na mo kay wa na mo puy uwan. Naman alam gud pag gamu ang mga sanina wag gani mi mga ilis kay kun sa ra mi gisuot kanila dito ra mi panglakaw kay nagdali ra lagi igor lagi mag pick up mis mga medical certificate ug resita. So grabe no ara gud din ngino kay na napot tatang na pud tos tuig hapit na pud ag birmans so mao na pud niting uwan na pud tanaw gila mga basak nagtanom na sila sugod halos na anay tubig tanang basak ang mga tao dari nanagod na. Kita na ani kinahanglan na pud tani magdudag rin ko tug asa ta katulong agam rin ko kay isa ra man kabukay na may rin ko sa una tag sami wa na nadugta na man in taon kay nauwan intan man sa katong panahon nga wa may laglagi ay hayra man to skilid. Anja kay na intan nauwan na wala na lap. Ning padung mi guys kay alauna naman kapin ja kani alas 6 na punis hapon dari na mi sa Batuan padung na mi dani uli. Mao na ni sitwasyon karon silang kabasakan dari na arang daruhan na kuwang na lamang gajinig sudlay nga ni gaman na ni wa na taguran na tamna na ani na pud. So kagabian gajud mi dani kay gahinahina ra mi dagan kay dangog mugugdan datos mga bakilid diba na man mga bukid-bukid dato dapit sa katigbian dapit na ilisod na sa Makapico Bridge na hinira mi dagan kay arang dangog basta makakita na kog Batuan Public Market murag malipay-lipay na ko baka murag kini daw na ni isa na lamang ka oras makauli na mi kay gimingon na pukusang bata. So wag nagbantay na dato na to sa bahay si Terry ja tama po Rosali pero tama na po Linlin mo nang nalipay ra po ko ba kay tulo sila kabuk di ra ko mag-uaw. Kay ang na arang luod sa mag si Terry mo ay magbiyahe mo nang ako na lang may biyahe kay total na mo koy driver dito ra may pabugong awa na tagbilaran na pila ra bang tagbilaran dagan mga 2 ka oras ra man pud dali-dali ra man jud pud basta nay motor. So dana Miss Chocolate Hills na man Chocolate Hills og hapon musiga din dani wa mo ko kay dong dani before man ang halang pag gibidyohan kay murag nakuan ko ba magsiga din ang ngana kay wa na ba koy agi-agi lagi dugay na ba ko kuy suru-suru mga duha na sila ka tuig kay na ba bata di nam ka suru-suru murag nakuan ra ko ba nga nadinog siga din na dihag magabi. So wala gajud guys gikangit-ngitan na gajud mi danhi na may dapit sa pilar murag ni uwan siguro gikan kay nawa basa pa kadto karsada murag mao pa di pagtuwak sa uwan ba wa ra gajud mi maabdi salamat na pus Ginoo kay na saray mang rin ko sa igor ko musuksok ni undoy. Pero og igo-igo ra pong motalithi nga na di ra ko musud sa rin ko kay grabe mang lisura mura mo baling ng liog. Samtang ga biyahe mi nga naghanan ako dagon sa nakato sila dito sa bahay kay si dalton ra ba manihapon na ba dinas dalton buntag udto hapon na ba na mukaon yang naon ako sa kay gisud-an dadto ja mao to ning text ko wa lagi ko ni sudan.
Da may itlog, hanal mo paglaga lang mag itlog na parang dalton ja wata laman may kay mo palit ra mig litson manok. Ja na may litson manok dito sa barangay Katipunan namang malabjan mo palit ra mig ditog litson manok ba para na may sidaan pod. So wala ba sa pod hinungi pasalamat po kus Ginoo kay nakauli ra gid ming malinaw ug safety ra ming nakaabot sa mga kuyan. Ayo! Ayo! Open the door, Dalton! Iswagit. Open the door, Dalton! Ato sa ipagawas kay manguan ko, mangalkohol pa ko. Eh, sa ako na kay. Ato sa kay magalkohol pa ko! Ibang na sa problem. Wala lagi. So lagi. Kaya sa ka. Hindi mo bradang. Ha? Hindi mo bradang mo duho. Iyaw. Di naman mo kuha ng suso. Di naman mo hilaw. Basa na ba kung saan yung nasuwan? Namingaw ko. Oko. Huwag mo nagpa-aircon da? Aircon, manawa. Ano naman gini? Pero, electric fan pa. Ang initan. Nanihapon naman eh. Nanihapon na. na eh. Nihapon itlog na din suwa. Sige lang magka-itlog. Itlog na ning naong. Nagilak na eh. Nagila ka na kay alimungawan. Di, kwanto. Hindi ko matadya. Kuwangan patot dito. Buwangan lagi. Bade, di paglakaw. Das motor, manilak na. Di paglakaw. Dali, sabi ko na matugro. Lipaya mo lagi nila. Kasi Nagkakatawa mo sa video ko ito. Nag-video ko. Nagkuhanin mo, nagkabadyo. Hi. Handa, hindi pa lagi siya. Ano ba din ang gara? Ay, lagaro. Buta apel ganito. Hi. Dahil naman po. Apel mo hindi na mo hilam. Gusto ka mo hilam. Asin. Hilang ka. Dali ka. Katugon ba? Gusto nyo sa dito. Katugon sa kaso sa... Ang sa... Pwede na kamay sa... Hiling napon. Dahil mong pala ko rin gawas eh. Nagawas Huwag mo na rin. rin pahuway. Ano yan ba din na? Magunit sa likod bagi anak. No. Hilak. Ningali si Jan isuk-suk sa isang ingkal. Nagbibi-bibi. Wala. Natibay-tibay niyo ay luoy. Luoy lang ibijan. Manay ibijan na ito Manila. Sus ginoon na buming na. Magtas lagi. Mapagtas nila ha. Maram galing ko lang kita buwan Tiyan. Nalipay na tayo. Ang lipaw naman. Ano ba ito? Kaya nalipay yung taon. Sige na din nagbama. Nag-study ka wa? Nag-study ka? Tawa. Huwag mo nag-study? Uwa kay... Tatos kwarto ta kaya pagugno ta mag-ilis as nanay ani sa mo panihapon na mula. Kami o nagkaon. Ari sa Miss Kwarto. Hi guys. Diyan nagahong nanay guys. Diyan nagahong nanay yung uli naman di ay. Nangaghulagi ko abi ko gibidya anak ko sang nanay. Bahang gitabangan si Ingkaton kay. Gitabangan si Ingkag kuha sa idang mga papilis dito sa Tagbilaran. Luoy man pus Ingkag di tabangan. O may lain mo tabang ni Ingka. Kuno po. Uy, nanguot naman ni Totoy. Hoy, naan saan na ba niya? Hoy! Wap! Balinstong!